Di ka pwede nga magluya-luya, kinahanglan mangita og kwarta. Kay ang parcel ni mo nag-abot na, ang mga rider di mo kaila na. Kada adlaw na ay mo deliver, usahay magdubli pa ang parcel. Kay kasigira ka og place order, kung way kwarta imong i-cancel. Sa TikTok, sa Shopee ug Lazada, kada adlaw mag-add to cart gyud ka. Maong karon ay nagkatingala, kung wala sad ka dihay kwarta. Na-addict na ka sa online shopping, order dayon labi nag free shipping. Para maka-discount sa gi-order, i-check dayon kung naay voucher. I-budget na ang imong salary, kaya ang parcel is out for delivery. I-text na ang delivery rider, imong bayad puno ipa-prepare. Buksan mo ang parcel nga bago, kinahanglan may video. Kay basin og na ay damage ang mga item nimo. Buksan mo ang sulod lang tawa, lipay na kaayo ka. Sa TikTok, Shopee ug Lazada, ikaw na suki na. Inya ikaw ni saad-saad pa, kadi na mo order kay way kwarta. Pero pag open ay mos Lazada, tag 1 peso, naka-free shipping na. Sa TikTok, sa Shopee ug Lazada, kada adlaw mag-add to cart yun ka. Maong karon ay nagkatingala, kung wala sad ka dihay kwarta. Buksan mo ang parcel nga bago, kinahanglan may video. Kay basin og na ay damage ang mga item nimo. Buksan mo ang sulod lang tawa, ipay nagkaayo ka. Sa TikTok, Shopee ug Lazada, ikaw na suki na. Sa TikTok, sa Shopee ug Lazada, kada adlaw mag-add to cart yun ka. Maong karon ay nagkatingala, kung wala sad ka dihay kwarta. Buksan mo ang parcel nga bago, kinahanglan may video. Naibasin og na ay damage ang mga item nimo. Buksan mo ang sulod ng tawa, ipay nakaayo ka. Sa TikTok, Shopee ug Lazada, ikaw na suki na.